Guys. So lang area mi dire dapit ila ka floor dayon. Paniud ko naman ato lang mga on sa ila. Agi ni. Asa naman sa floor oy? Ari la Maria Rapita. Straight ahead. Unahan pa gid eh. Straight ahead. Roses are red. Violets are blue. Dira na dira. Kini? Dayon mo sa mong bayan. Alam mo gini. Bitiwan dyan buang. Ay, wala pa ba ako kapang hipos? Ano li naman siya? Ali, dayon mo. Here. Nalami guys. Here, bakit ano yung tibak? Ihipos ang tibak. Ano mabuti na mong payag goods. Gaya oy. So, understand na lang ha. Nduto kay katug diri. Mo gani. Oo, Bitaw. kapitog na wa. Ari bitaw ko ilam tambay ndut kayo Wala mo mo ko kako, panghipos ko, anak na lang na. Alawa guys, nice kay diri mo. Hello guys, nice ka mong balay. Dito yung patag duyan diri. One. Nami diri balay na floor guys. Mga on me. Nami kay makan init nga mais. After ani guys kay magkuan pod mi mang area kay wa mi halin no ko.